As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we can. We'll be blessed because we can. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanin. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang piyesta sa duha ka apostoles. Katong unang 12 ka apostoles, si San Simon o si San Judas Simon Patriota o si Judas Tadios, mga apostoles. Naghalad kini sila sa ilang kaugalingon aron pagpalambo sa simbahan nagitukod ni Kristo nga gitawag og Apostolic Catholic Church. Dingi ay mong tupad na nagsigi ba kag tukod sa atong simbahan? Mausad na ang atong tawag isip mga binunyagan ang pagsunod sa gibuhat sa mga apostoles. Uban kanila atong padayong iampo nga magmalinawon ang tibok kalibutan kini karong gubat nga nagguba sa atong simbahan o sa katawhan o sa kalibutan mismo mahunong naunta dinhi sa Pilipinas. Karon mo'y murag katapusan nga campaign period sa mga nidagan sa atong barangay o iski nga elections. Atong iampo nga magmalinawon ang umaabot nga eleksyon o magtutukod unta sa katilingban ang mudaog dili kadtong muguba sa katilingban mao'y mudaog nining maong eleksyon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato aron makatukod ta sa atong mga proyekto ug magmalampuson ang kalihukan sa simbahan na unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan matag adlaw, labi na ang proteksyon, maing panglawas ug ang kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita, O Dios nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan
pinaagi sa mga santos nga apostoles, itugot nga sa pangama nila ni San Simon ug San Judas, magmauswagon unta kanunay ang simbahan ug magdugang ang gidaghanon sa katawhan nga motuo kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Kamong mga dili Hudeyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagasagang sa tibok balay hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, di nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa himaya sa Dios, ug ang kaitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw. Ang gabi nagapahibalo ngadto sa sunod gabi. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe. Ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Hallelujah, hallelujah. Kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na mitungas sa Hesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo, ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na,
Gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang misyon sa mga apostoles maugyod ang pagtukod sa simbahan nga gisugdan ni Kristo ni adtong katapusang panihapon niya. Kining maong simbahan ato ning gitawag karon og Catholic Church, ang malukpanon nga simbahan og dili gayud mabuntog bisan sa gahom sa kamatayon. Mo na 2,000 years na, hapit na mo 2,000 years kapin nga nagpanaw kining maong simbahan. Nakaagi ni siya og mga persecutions, gipamatay, gipangmartir ang atong unang mga nagsugod ani, labi na gid ang mga apostoles, sama nila ni San Simon, San Judas, sila San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, pipila sa mga daghan kayong nagpakamatay aron matukod kining simbahana. Gilingi ay mong tupad, inaandam bakang mutukod sa atong simbahan. Ngutan na. Kanang wa mulingi, muguba na og simbahan. Kanang kamong wa mulingi, kamoy tiguba sa simbahan. Nga naman, kay ang simbahan natukod diha sa gugma, diha sa paghigugmaay. Ang sentro sa atong gugma mao si Kristo, ang gitawag og bato. Sentro ba nga bato mo na ingos Kristo, love one another as I love you. Wa siya moingong paghigugmaay mo sigon las inyong gusto. Lahi ra barong atong gusto paghigugmaay, tinukhangay dayon. Sex ra gyud ang sentro sa atong paghigugmaay karon. Sex, kaulag, kalaway, lawas nun. Di na makatukod og simbahan, makaguba ginag simbahan. Di ba? Na ikaduhang lingi sa imong tupad, pangutan na unsay sentro sa imong gugma karon. Labi na aning gaangat ng eleksyon, kinsa may imong sentro ros gugma. Ana, pangutan na. Nya ikaduhang sentro sa atong gugma karon mao ang kwarta. Mo na dai pipilang nag-text nako, padir puerting pinalitay diri sa mga butante. Nako may pag-ilan ng ipalit og slot. Di ba? Ang mga butante pangpalit ko no. Naambot lang. Porti gid ang kwarta di ay. Napay ingon ako padir di ay kandidato, kagawad. Nagsigig hangyo namo patabang kay nagkinahanglan aning maong kidakos kantidad. Pastilan. Kwarta ang sentro. Unya mao ni sila kunuhay ang mga mudagan og posisyon aron tukuron, ninduton ang katilingban. Nya kwarta ang sentro, patay ning katilingbana. Ang kwarta mga igsuon muguba nagsimbahan. Bisag ang pari pa mao'y mahigugmas kwarta, muguba na simbahan. Ikaw pa der, sige magkagbaligyag slot, na pa kay investment slot.
Wala ba ko ka-report ninyo dugay-dugay. Ngano man, tungod kay nagkwinta pa ta. Nya nga, unsa man ni siya, pangwarta ni o pagtukod sa simbahan, kining atong gibuhat sige baligyag slat. Ha? Pangwarta o pagtukod? Oh, kana kibaw mo dahil mo, unya ni-apil na mo. Oh. Ang gugmas kwarta, pasabot ba, imong tigumon ang kwarta para sa imong kaugalingon, para sa imong personal nga security o comfort. Maunay gugmas kwarta. Pero kung imong tigumon ang kwarta aron imong itabang sa katilingban sama sa simbahan in general, nya wa jud kay huna-huna nga magtigom ka para sa imong kaugalingon, maunay gitawag og gugma nga Dios non, dili gugmas kwarta. Na siya. Kita ra ba ang atong framework tigom gyud para sa kaugalingon, papaeskwela sa mga anak, trabaho gyud maayo, tigom gyud para sa kaugalingon. Hastas pagtabang sa mga kabos, butangan pag-interes ang gipahuwaman. Ako kapilan ako kadawat din higsuwat, nagpatabang og bayad sa iyang gihuwaman sa 5-6. Nako, naunsa naman di ko mutabang ani nganong mutabang man ko ani nga wa man magsugo ang Ginoo, pangutang kamo, pangayo man. Nya mao sa ni akong gitudlo, ako naman oy pabayaron no silang utang. Mupay wa ta magtudlo ana dinhi, kita pagay pabayaron. Ngano man kay kada manggong nagpautang, nagnegosyo na sa problema in town nga financial sa iyang isig katao. Mupay na problema financial, negosyohon pagyud pagkadoble nga pagdagmal. Duol-duol ranas gubat nga akong ninduton ang katilingban, pinaagi gubaton usa ni nako aron mo nindot ning among katilingban. Unsa man na usa ka dakong binuang aron makabot ang kalinaw, magpinatyanay ta. Wa gyud kugma ba? No? Ano mingaw mga mugnaw? Ngilingi ay mong tupad. Ing naandam kang muhatag og kwarta nako. Sige. Ing na. Lingi aba. Ngano manghatag man mo panahos eleksyon kung tinuod man na. Kung tinuod na kay ako hapit naman sa ko mamatay, wa man gini offer nako nga tagaan kog kwarta para mo butar. Never. Sukad ko ni sugod og butar 1987. Wa pa 86 ba to? Wa pa jud ko kasuway nga gitagaan kog kwarta aron ko mubutar. Sige silang sulti anang hinatagay ko no, hinatagay tinuod na dili. Hangtod karon isa kinamangay ko no, kinamangay. Wa may nikamang nako dinis kumbinto. Hasta tos una dito ko Cebu City, dito ko laing assignment, wa may nikamang nya kinamangay ko no. Kanang ambot lang tinuod ba na, pero kung tinuod ba na ngano man nga mao man ay imong gibuhat aron lang kamo daog. Unsa may imong gihigugma diha sa imong pagdagan diha ng eleksyon, ang imong kaugalingon o ang katilingban nga imong gitanyagan sa imong pag-alagad. Una, ang unang gigamit sa mga apostoles aron mulambo ang katilingban, ang simbahan, gugma. Nya unsa may ilang paagis paghigugma, una gasangyaw sila pulong sa Ginoo ug nagbuhat sila sa buhat ni Kristo. Pulong sa Ginoo ang atong isangyaw. Kanang inigingon ako ninyo, pamalit mog slat, pulong nas Ginoo. Ngano man kay gustos Ginoo nga ang inyong kwarta ipaambit dinhi sa simbahan aron matukod ang simbahan. Bahala nag ang akong naong mura na nigslat, nituog yun ko nga pulong ginis Ginoo aron tudluan ta nga ang kwarta unta nato gamiton para sa katilingban
dili para sa atong kaugalingon. Na siya. Salamat sa nitubag. Tagaan ta mog update karon. Una, ang atong holy pads for National Retreat of Priests karong November 7 to 9. Karon na lang ning November 7 ha. Hapit na ni, next week na ni. Ang atong halin niabot nag 84,654. 15,346 na lang ka slots ang nahibilin. Nya naatay 30 slot challenge. Ay sa mugpakpak. Naatay 30 slot challenge ani niabot na sa 820 ka 30 slot challenge. So pakpak na. Yes. Mauna siya sa holy pads aron pag palampos aning retreat sa mga pari, national retreat, pamasin nga mas mapalambo, mas mapaligo namo ang among bukasyon sa pagkapari dinhi sa atong simbahang Katoliko. This is to build the church. Ikaduha, sa akong sitiyo or Christ Transforming Union para nis akong birthday. Pakauwaw ko ninyo kay duna ko'y buhaton na manghatag kog 60 ka pamilya na 5 kilo packed rice or 3,000 labing minus 3,600 ka 5 kilo packed rice panghatag ngadto sa atong mga 3,600 ka mga kabos kayong pamilya o musuway sa kog paayog mga balay sa 60 ka balay. Wa pa ko ka-count dito to na may mga proposal gikan sa atong mga chapel leaders. Ako patong iphon og pila na to ka balay nga gi-apply kay ato pa man ang check upon. Pero 60 ka balay ang ako untang ipaayo when I celebrate my birthday. Nya ang budget ani 40,000 slots na sitiyo. As of yesterday, hinay pamanghalin, 1,623 pa ka slots ang nahalin, 38,377 pa ang available. Naaman sa disay 60 slot challenge, tag 6,000 na anasay 13 ka 60 slot challenge na atong nadawat. So pakpakan gyapon nato ang tanang ni apil kung kining mga kabus kaayo ato ning matabangan makakita sa ni sila Ginoo kasagaran nila. So we build the church, the Catholic Church. Unya sa ato sang investment slot nga DSAP nga 140 slots atong gibaligya tag 500,000 pesos per slot ang atong halin niabot na og 94 slots. 46 slots na lang ang nahibilin. Pakpak na saan. 69 slots na ang atong actual nga nadawat sa 94 na analay 25 slots na pledges pa padong pangari in transit pang ilang mga actual nga in cash investment. So kining tanan ato ning gibuhat aron pagtukod sa simbahan, mga proyekto nagkinahanglan tag kwarta, pero nagkinahanglan tag kwarta tungod kay nahigugma ta sa simbahan, dili kay gamiton ang simbahan kay nagkinahanglan tag kwarta. Nana gipangwarta ang katilingban. Munay kuyaw kayo, no? Na asad bitaw karoy nagsigi natog follow aron lang mo scam. Daghang scammers nga nipahimo sa atong ngalan na nasay bag-ong na biktima. So ang inyo sang buhaton, una kinahanglan ka maogyod mong mangita sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Pangitaagin ng atong official kaning channel sa YouTube Padresiano Ubod. Unya ikaduha pangitaa ang atong official Facebook
page nga San Vicente Ferrer Parish, Liloan, Cebu. Na ato nang ipakita diha aron kada nato misa inig offertory song o kanana ang ending nga kanta ato ginang i-flash ang official natong website nya ngato sa mga official nga bank accounts, GCash accounts ug ang atong official nga mga contact person sama nila ni Brad Bernardo Jacobi atong head sa finance, Sister Remy Ocaba o Remedios Ocaba akong secretary para sa atong mga schedules nga si Sister Hinara Laborte ang atong treasurer o accountant o si Sister Edna Barosa. Mao ni ato mga official contact persons. Ay na mo contact anang uban, ayaw na sad mo pagsigig sunod ana mga channels nga dili official nato website kay adto man to nila dito ibutang ang ilang mga GCash account, adto man mo dito i-communicate, mag-advise pa unya ang atong mga misa mao'y gibutang dito. Kining atong YouTube channel nga Padresiano Ubod, anhin nato din i-post ang atong kompleto nga misa. Tulogin ni siya ka klase, kompleto nga misa for the day, every day. Unya na asay homily only, kanang homily ra gyud every day sad na. Nya na asa tay homily with kaning subtitle nga in English. Adi na siya ma everyday gyud kanunay pero siguro after 1 week human sa atong misa na musod na ang katong na ay subtitle kay lisod-lisod man pagtrabaho ana. Ako lang ning gisulti kay mabiktima man sad intaw ng atong mga generous parishioners, especially online parishioners, aning mga tao nga naningkamot pagpangwarta para lang sa ilang kaugalingon. Maguba ang simbahan, maguba ang katilingban. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na practice ba ing na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Sige na sugod karon higugmaon ti ka labaw sa akong kwarta. Dili kay pangwartahon ti ka. Ana ha, kay og imo na ganing higugmaon ang kwarta labaw sa imong tupad or sa imong silingan, imo na nang pangwartahon. Mao na mga scammers, mao na mga nag 5-6, mao na nang gasigi og pangilad anang mga tao para lang makakwarta. Iampo lang sad nato sila, no? Iampo nato. Salamat kaayo sa tanan nga nitabang nato dinhi og nagsigi pagtabang para sa atong simbahan. Dako kay ning grasya para ninyong tanan. Og di gyud mo magmahay ani tungod kay nahiusa ta matud pas unang pagbasa, nahiusa ta sa usa ka lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Unya ang atong mensahe mulanog sa tibuok kalibutan. Bago kong giimbitar dito sa Camiguin niya hapit tanang lugar nga among adtuan na agi magpa-picture. Di siya, Father, nailhan na magikas tibuok kalibutan. Nako ang mensahe mulanog ginas tibuok kalibutan basta mensahis Ginoo. Pero ako palang personal nga mensahe di ginamulanog kay naong palang nako daan di na gyud attractive. Tingog sad nako dili sad attractive kay di bang ko may tagparihatang bradrini og tingog, no? Bugnaw kay tanan ba. Akong tingog mura manig tingog gangsa nga napasmos tubig init, no? Kagalkal kayo ba ana. Pero tungod aning tingoga daghan kayong makarelate na. Pag abot nako dito sa airport ingon din sir agi lang diri pagtingog pa lang nako tangtangon day ni lingi dayon mga kon hala si Father nailhan ko no kunilas akong tingog
Nga nangaligo mi dito, butang pa mi diri daghan kayong mga harness ana, sibilya na kay ko pagtabi-tabi na mo, nanaga na sa tong nagbantay dito sa ilang beach nga side kay magpa-picture kay nakadungog sa akong tingog sa si father lagi gini na tingog maog yun. Ang ilang mensahe mulanog sa tibuok kalibutan tungod kay ang akong mensahe dili sa akong kaugalingon kung dili ang mensahis Ginoo nga nag-agda nato atong tukuron ang atong simbahan, dili nato gubon ang kalibutan pinaagi aning pangwarta, gubat ug uban pang mga sala sa kalibutan. Kadtong gustong mutukod simbahan, manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, isip mga buhi nga bahin sa lawas ni Kristo ug sa iyang balay nga mao ang simbahan, malaumon kitang mudangop kaniya diha sa pangaman ni San Simon ug ni San Judas. Moingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga mapadayunong mutubo ang simbahang Katoliko pinaagi sa mga pagpanudlo ug panig-ingnan sa atong mga pangulong relihiyoso ug sa mga misyonero, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga maangkon nato ang kalagsik ug ang kasibot ni San Simon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga atong masunod ang kamanggihon-hunaon o pagpaubos si San Judas Tadeo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang Ginoo moalim sa mga nagmasakiton ug mulig-on sa mga nawadag paglaom, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos untaan tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Maluluyong Amahan, sa among pagampo, dawata ang among pangamuyo kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo sa pangama sa imong mga apostoles San Simon ug San Judas, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Blessed are you, Lord, God of all creation. Thanks to your goodness, this bread we offer, fruit of the earth, work of our hands. It will become the bread of life. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God forever. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alas pagday kinaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. Kaming nagpasidungog sa himaya nga way katapusan sa mga apostoles San Simon ug San Judas, nangamuyo Ginoo nga imo untang dawaton ang among mga pag-ampo ug imo unta kaming himuon nga angayan sa pagsaulog niining santos nga mga misteryo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa kaganimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ganay. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon ug kadto mga nabiktima sa mga kalamidad ug mga gubat.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Simon ug San Judas mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahanam ngalan sa mga langit, pagkay ko ng imong ngalan, muabot ka na ang imong gingharian, magtuman ang imong pagmulong, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayuan kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, inunualuwasan kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanin. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Diyos na nagawagtang sa sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay, makalawat kanimo, mapanipulong lamang ayo maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kini maun akong lawas nga kung gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Niinig langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sanaway kapagyasan sa namatay sa krus. Magampo kita. O Ginoo, human madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami nga mapaubsanon diha sa Espiritu Santo nga tungod niining among gibuhat alang sa pagpasidungog sa pagpasakit sa mga apostoles San Simon ug San Judas. Magpabilin unta kami diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang lingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang gasa sa pagkahiusa nga Diosnon, divine unity. Nya mahitabo ra ni kon ato jong gamiton ang gugma sa kanunay, nya gugma para sa katilingban, dili gugma sa kwarta. Nya gamiton nato ang kwarta para sa pag-alagad o pagpalambo sa simbahan. So salamat sa may gamit sa ilang mga kwarta aron mulambo padayon ang atong simbahan, ang namalit sa atong mga slots. Akong usbon sa Holy Pads or Holiness, Peace and Divine Salvation para ni sa retreat sa mga pari karong November 7 to 9 na apatay balansi nga 15,346 ka slots nga tag 100 pesos per slot. Nga nasa ni siya 30 slot challenge nga tag 3,000 per challenge. Nya ang ato sad nga CTO or Christ Transforming Union karon sad ning November 24 ang iyang deadline, layo-layo pa. Naapatay available nga 38
8,377 slots, tag 100 gyapon pesos per slot. Nya nasa ni siya ay 60 slot challenge or tag 6,000 worth of slots. So nana sa tayo nadawat nga 13. Nya sa atong investment slot, daghan ra bang na intriga ani kay ngano kunong dako kayog interest na nasay ni text nako, Father, dili ni scam, imo mangan gigamit nako, tinuod gyud na kay once mapalit na ni natong yuta dinhi skilid ug matiwas na tong palit, makatukod na ta diha sa atong gidamgo nga katotoang kulumbari. Ang halin unya sa mga kulumbarya atong mo'y atong ibayad aning nag-invest ug mao say atong gamiton pagpadayon pagpalambo sa mga proyekto sa atong simbahan. Munang dako-dako natong interest, 25% per annum compounded interest computation. So naanatay halin nga in a form of pledges nga 94 slots, tag 500,000 pesos per slot ni, naapay 46 slots nga available. So niining tanan atong ihatag ang masipang pakpak sa tanang ni apil. Salamat kayo. You are counted by God. So ang ato sang schedule karong Lunes sa atong panahon sa eleksyon, doon natay kining vigil sa Blessed Sacrament, kuyog natos Mama Mary, sugod alas 7 sa buntag hangtod sa alas 7 sa gabi. Adto nato buhaton ang atong adoration or vigil dito sa FLA office. Unya aron daghan tang makaapil, giahawag nako ang tanang mga mandated organizations nga mag-schedule mo nga dunay mo vigil dito sa inyong kauban sugod alas 7 sa buntag hangtod alas 7 sa gabi. Wala tay mga watchers nga ipamutang dito sa mga presinto kay ang mga barangay nga mga kandidato kandidata na amna sila mga watchers nya barangay level man magbinantayay ra na sila. Ang ato lang yung iampo nga malinawon ug mugawas gyud ang gustos Ginoo, dili ang gusto lang sa tao nga mao'y mahimong mga mananaog kanang mutukod gyud og katilingban, dili mupahimos sa katilingban nga mga leaders. Muna magampo ta dito kamong tanang parishioners, giagda mo nako. So i-close ni natong atong adoration dinhi, adto na nato dito i-expose ang Blessed Sacrament together sa image ni Mama Mary. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kita tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pasimba.